Nahimong posible. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Alas 6 in punto ng takna sa buntag. Ano na pagkatod sa mga nag-unang tudli sa itong mga balita karong mga oras sa mga top story 41 ka mga vloggers nga gimitahan sa Tricom hearing tulo lamang ang nagpakita. Sa balitang lokal, gipakatag nga abduction fake news sa social media. Giaksyonan na sa mga kapulisan at sumala sa DCPO. Sa itong nga balitang national, usa sa mga police official nga lambigit sa 6.7 billion drug case sa Maynila na dakpa na. Sa balitang international, global threat sa China, nabutyag sa gipahigayong security forum. Sa itong balitang espesyal, usa ka nurse gibuhis ang kinabuhi sa ginalang pasyente padulong sa ospital. Sa balitang negosyo, presyo sa kaning baboy, miabot na sa 480 pesos ang matag kilo. Sa itong nga balitang sports, Luka Doncic gipasalamatan ang mga fans sa Dallas Mavericks. Sa showbiz balita, Chito Miranda, nawada ng tingog samtang nag-concert sa La Union. Mga kabombo, maayong nga buntag. Welcome sa Tanga Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw karon nga Miyerkules o pizza 5 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Prenz O Pandilega. kiniusab si Bombo Dario Formentog karon pagsubay na sa detalye sa tanga top story. Sa pagsugod sa usag ipagayon nga public hearing strike ko makagapong adlaw. Adunay kalabutan kini o kabahin kini sa sa mga nagkatausab nga fake news o disinformation online. Tulo lamang sa 41 ka mga social media personalities ang mitamo usab atol sa mao nga pagdungog. Sumala pa sa committee secretary ang pipila sa wala nagpakita ang nagpadala o excuse letters. Gumika nini labihan usab nga suka usab sa mga miyembro sa Tricom committee o namulong kini atol sa joint hearing sa Committee on Public Order and Safety. Lakip na usab ang Information and Communications Technology. Miinit ang ulusab sa mga opisyal. Human nga nabasa usab ang excuse letter sa usa ka nagipatawag usab nga vlogger nga nagpaluyo sumala pa sa fake news o nagpaluyo sa fake news o disinformation pato usab sa mga opisyal o ahensya usab sa kagamhanan. Wala usab wala usab na pungan sa pipila ka mga magbulawod ang ilang akuglingon sa pagpamili samtang gihagit ang usa ka vlogger nga atubangon usab ang kamera samtang sa nga bahin midangop usab ang pipila ka mga vloggers ngadto na sa Korte Suprema aron nga questionon ang pagpatawag kanila ngadto na sa kamera. 4 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag karon pagsubay na sa mga detalye nga balita nga lokal. Padayon nga ginapangita ang mga individual nga mipakatag og mga fake news ngadto na sa social media. May tungod sa matod pa abduction sumala pa sa kapulisan sa Dakbayan sa Davao. Kahinumduman nga ubay-ubay na usab ang kuyanap nga mga fake news ngadto na sa social media. Sugod pa lamang sa nakalabay usab nga bulan. Susaman lamang nini ang post nga gipagula sa usa ka Rica Movilla. Din sumala pa nga adunay nahitabong abduction sa barangay komunal Buhangin District ni Syudad apan gilim kini nga gilimon sa Buhangin Police Station o sa Davao City Police Office. Pahinumdum usab ni Police Captain Hazel Tuazon ang tigpamaba sa Davao City Police Office nga inay nga beripikahon usa ang panghitabo ay haipo sa social media. Gumikan ang pagpost usab sa mga fake news. Makahatag kini og kahadlok or ngadto na kabalaka ngadto na sa publiko. Gikanin usab sa opisyal nga lakip sa mao nga lakang sa buhatan ang ato usab sa mga panimalay sa mga kuyanap usab og fake news aron nga masuta ang panghitabo og dili na kini pamarisan sa uban. Davao City Police Office, ma'am, no, ato lang i-remind nga ang ato ang legal officer sa Davao City Police Office nagtanaw sa mga kaso nga pwede nato i-file sa mga tao nga nagpakalat o mga fake news, no, as per legal officer nato pwede ta maka-file o violation sa Article 154 paragraph 1 of the Revised Penal Code. So nana siya penalty, imprisonment and fines po, no, sa mga tao nga ma-file nato og kaso nga nagpakalat nag-post og kanang fake news. Ang ato alang diri is kaayuhan para sa tanan. No, unta tabangan tamam, no, dili lang ang Davao City Police Office and other security classes ang kamot para sa seguridad sa tanan diri sa ato ang syudad sa Davao. Unta, no, ang kapulisan og ang ato ang community o isang partnership kung naay problema
Monto dahil sa ato ang nearest police station or tawag sa 911 para mas madali para sa inyo ha. Kung asaman mo, komportable mo tawag dito mo kay para matagaan mo saktong tuba. Pahamtangan usab og silot ang mga individual nga musupak sa balaod batok sa Artikulo 154 paragraph 4 of the Revised Penal Code ang pagkuyan usab sa mga fake news nga labing makapikto usab sa kahapsay o kalinginaw diri sa dakbayon ngadto na sa katawhan. Samtang sa laing bahin gipasalig sa Davao City Police Office kundi CPO ang hugot nga pakig-alayo na sa mga barangay o ginikanan ning dakbayan aron mapugan ang mga rayot o kagubot sa mga minor de edad sa kadalanan. Sumala pa ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, tigpamaba sa DCPO ang kinihuman sa natigayong pangulata sa usa ka 15 anyos nga estudyante sa pito ka mga estudyanteng padayon na pang ginaila rason sa pagbato niini og mga bunog sa kalawasan. Gumikan niini naglusad na og follow-up investigation ang San Pedro Police Office sa nasakpit nga insidente. Aron mailaw matagaan og leksyon ang mga responsable. Samtang giawag usab ni Police Captain Tuazon ang mga barangay nga motabang sa pagbantay sa kadalanan hilabi pa nga kulang ang ihap sa mga kapulisanan sa pagbonitor sa tanang dapit ning dakbayana. Yes, mga Davao City Police Office ng San Pedro Police Station ang gawin ng pagganap investigation and cooperative man ang family sa victim, especially the mother. And katong isa nga na-identify na to at pagputong sa tao ng mga kauban niya. And then atay kuan ma'am no ato ipasabot sa ato ang mga isang nababay niya madili na siya ingon na 23 lang so na erason kung anong kita mo ni and putay kailangan protection naman kay ang atong biktima is minor and putay ikuan kung minor ba po nila ang mga katong suspects mo no sa ato anang klarohon and kung natay update pa no regards sa identification sa unong pa ng mga suspects ato na ihatag po sa publiko para po ma-aware no kung sa iya tinol na nahitabo and then ma-file po nato yung kaso ato pa nag-iyan no at panubayan pa po sa mga kaso atong maipagay sila kay grabe man po ang injury po no nga ilang buhat sa mga biktima para po dili ni siya pambarisan sa uban pa ng mga balanon nga nakakaroon sa tonsil sa Davao nga makita nato sa social media na involved ang mga incident dito nato nakuha mo natin information na nakuha from the parents of the victim so natay kailangan po nga protection ng information para po dili maapektuhan ang both parties kay ano mga biya to iiwasan na pag once na may naman iwasan nato pa ng kasi mabuli ma'am no kay bisan pa og ganang na sila i-commit nga violation crimes no sa ato ang balaod kailangan hindi pa nato sila protectionan kay mga family. Ning kasamtangan giawag sa buhatan ang mga ginikanan sa pagtabang sa pagbantay sa ilang mga anak sanglit kiniya nga adunay dakong parte sa pagdisiplina sa ilang mga kabataan. 9 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag dugang sa ato ang mga balita nga lokal gibutyag ni Giovanna Crista Duhay Lungsod ang tigpamabada sa Davao City Water District nga maglusad ang buhatan og entrapment operations aron nga masikop ang mga individual nga nalambigit sa pagpangawat o mitruhan sa tubig. Ang maong lakang alang usab kini sa pagpakusog sa ilahang water supply ngadto na sa mga residential homes diin mao kanunay ang makasinati sa giingong illegal nga aktibidad. Subala pa sa tigpamaba sa DCWD nga ang tabang sa komunidad aron nga dili pamarisan sa katawan ang pagpangawat usab o mga water meters. Gikan usab nini nga sa pipila nga higayon o sa pipila na kahigayon nga mitaod kini og bag-o mga mitruhan ngadto na sa gipang kawat usab nga mga mitruhan sa mga panimalay wala na kini buot dayon pa nga ipahamtang usab nga kaso. Rason nga miawhag kini nga mamahimo nga vigilante pa ang katawan o gilayon nga i-report ang susama kalihukan sa ilahang buhatan kung adunay mamatikdan. Dugang nini nga mamahimo usab nga mo reklamo mismo ang mao nga ibligaan sa mga kinawat nga metro sa tubig ingon man o mitro sa tubig ingon man nga mugara ang mga katawhan kun walay ipahamtang usab nga aksyon patok niini. Last year, with the help of the community, naagad tayo na dakpan sa akto na on the process ng kaniyang kawaton ang water meter. And moto lahi ra gyud ang tabang sa community na level because we can immediately apprehend these illegal activities. The downside man good if may mangawat sa inyong metro, dili
Samtang sa laing nga bahin lara usab nga palapdan pa sa Water District ang serbisyo nini sa Dakbayan Human nga makabot nini ang mas hataas pa nga target service connection mark. Nagalaw usab kini nga mas mudaghan pa ang kuha og serbisyo sa ilang nga buhatan. Human usab nga mirinyo ang Water District Board of Directors and Management sa 500 or 500 installment service connection nini sa publiko nga epektibo gikan niadtong unang simana usab sa bulan sa Enero. So as a background last year, to encourage more residential potential customers to apply for new service connections sa DCWD. And considering the financial challenges faced by most of residential customers, the DCWD Board of Directors and Management offered to 500 installment option, meaning instead of paying the 6,000 pesos outright, you only have to pay 500 pesos kung ma-classify ang imuhang service connection as residential with 1/2 inch size na water meter. So given and the remaining 5,500 will be paid in installment for 11 months at without any interest, and i-impute lang siya diretso sa inyuhang water bill. Ang sunod-sunod nga tipiks pamahayag ni Giovanna Duay lungsod ang tigpamaba sa Davao City Water District. Dugang detalye sa balitang lokal, nakalinya na ang mga ginalaumang aktibidades o aktibidad alang sa selebrasyon sa ika-80th o 88th araw ng Davao alang karong tuiga. Sumala pa ni Honorable Al Ryan Alejandre, ang chairperson of the Committee on Tourism and International Relations, nga ginatutukan karon sa ilahang komitiba ang pagsiguro nga mamahimong malambuon og lingaw ang mga umalabot nga aktibidad ilaw sa maong selebrasyon. Gani alang karong nga tuiga aduna usab kini sila gitaga ng budget nga moabot og 37 million pesos. Dugang paniini nga kasamtangan aduna na kini sila mga ginapahigayo nga panagpulong sa ubang mga buhatan ingon man nga mga kapulisan o security agency sa syudad aron sa pagsiguro nga mamahimo usab kini nga luwas alang sa tanan. Gani ginalauman kini nga pormal nga abrihan karon nga umalabot nga Marso 1 tuig kasamtangan. 13 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na subuntag dogan sa nga balita nga lokal. Pakusgan karon sa Department of Health 11 ang paglusad og tuberculosis campaign dinhi sa atong riyon, partikular na sa mga indigenous communities dinhi sa syudad. Human nga natala ang daghang kaso dinhi sa nakalabay usab nga katuigan. Sumala pa ni Dr. Grace Amistoso, Regulations, Licensing and Enforcement Division Chief sa nasapit usab nga buhatan nga niabot og 21,600 ka mga kaso sa tuberculosis ang natala usab sa 2023, gumikan usab sa kakulangon sa healthcare infrastructure og kaniadto nga kahibalo o nahibalo usab nga ang mga sakit sa mga remote areas nga sagad na sinatiyan usab sa mga residente hinungdan sa pagpahigayon nila og tuberculosis orientation and action planning workshop. Target sumala pa sa buhatan nga makabot ang zero TB case sa IP communities sa mga distrito sa Dakbayan, susama lamang sa Baguio, Kalinan, Tugbok, Turil ug Marilog District. Halayon nini giawag karon sa buhatan ang mga individual nga makasinati og pag-ubo, kalintura og pag-ubo sa timbang nga gilayong magpakonsulta sa mga balaya tambalaw sa mga doktor o ilabi pa sa mga health center sa mga barangay aron nga mapugnan ang pagkatag sa mga sakit og dako pa ang tiyansa nga maka-recover. Positibong gibutyag ni Konsehala Al Ryan Alejandre nga posible nga mas mapatas-an pagayod ang tourist arrival sa Davao City alang karong tuig 2025. Sumala pa sa opisyal nga dili kini mamahimong lisod magkabot gumikan aduna kini sila mga plano alang karong tuiga nga mas makapaila sa syudad og mas makadani pagayod og turista. Dugang paniini nga nakigtambayayong nausab kini sila sa uban pang mga concerned agencies ug private sectors aron masigurong mamahimong malambuon o mabungahon gayud ang turismo sa syudad karong tuiga. Gani ning kasamtangan ginatutukan karon sa ilang komitiba inubanan sa uban pa nga mga buhatan o mga kinatibuk-an ang lokal nga panggamahanan sa syudad.
ang umalabot ang selebrasyon sa ika-88 araw ng Davao. 16 minutos na nakalabay sa lasay sa Taclos Buntag dugang sa mga balitang lokal gitagana sa Department of Agrarian Reforms Climate Resilient Farm Productivity Support Program ang essential aid alang nga na sa mga balabaga farmers and agrarian reform cooperative aron nga mapalambo ang ilang produksyon o kalig-on sa ilang panginabuhian. Pinag-usab sa pagpangulo ni Dar Province of Aquirino under Paro to Engineer Yunomio Jr. Israel o sa Program Beneficiaries Development Division nga gidumalaan usab ni OIC Paro Juan Carpo Vinilinti Mabunga nga nagasuporta sa mala pa ang mao nga programa nga na sa Agrarian Reform Beneficiaries Organizations uban ang gikit o ginatinguha nga income generating initiatives aron nga mapalambo pa ang kondisyon sa pagpamuyo o mapakusgan pa usab ang kalig-on sa komunidad. Nakadawat usab ang Balfarco o mga equip a poultry house alang sa mga istruktura sa chicken rearing nga sakyanan nga magamit usab sa paghatod og mga produkto og 190 to usab ka mga ready to lay nga mga manok uban ang mga mahinungdanong supply aron nga maestablisar ang usa ka poultry business. Tumong sa mao nga gitagana nga mga resources, mao ang pagsiguro sa mga panginabuhian, pagpalambo sa pagpangandam sa mga katalagman ug pag-awhag sa mga cooperative members nga mosubay sa standard alang sa kayuhan sa ilahang mga negosyo. Amang inisyatiba usab nagatumbok alang sa long-term progress, pag-awhag usab sa komunidad nga mahimong maandamon sa mga hagit sa klima o mga dili matag na nga panghitabo sa umabot usab nga panahon. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o karupagsubay na sa mga detalles ito nga balitang nasyonal. Gipamahayag sa Philippine National Police nga ilahang naaresto na ang usa sa mga opisyal sa kapulisan nga nalambigit sa kontrobersyal nga 6.7 billion drug case sa Maynila niadtong tuig 2022. Gipamahayag usab ni PNP spokesperson Police Brigadier General Gianna Fajardo nga gila ang police officer nga si Police Staff Sergeant Arnold Tibay na restore na dakpan ang nisgutan sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG. Usa ang nisgutan sa upat ka mga aktibo o nagtago nga na destino sa Southern Police District. Sa kasamtangan mokabat pa sa 8 ang ginapangita o ginapanawagan ang mga nisgutan nga mo surrender na lamang kay nunduman nga ni adtong Enero 15 gimando sa Manila Regional Trial Court ang pagdakop sa 29 ka mga pulis nga giakusahan nga ginadulaan ang prosecution human nga nasakpan nga nagbaton og 990 kilos nga shabu sa drug bypass operation sa Tondo ni adtong Oktubre tuig 2022. Ang naisgutan nga droga o illegal nga droga ang nakaplagan sa usa ka establishmento nga gipanag-iyahan ni Police Master Sergeant Rodolfo Mayo, ang intelligence officer sa PNP Drug Enforcement Group. Sa kasamtangan adunay 21 ka mga aktibo o kanhi police officers ang nadakpa na nga adunay kalabutan usab sa naisgutang nga kaso. Samtang sa laing bahin nagpasaka og kaso ang Bangko Sentral ng Pilipinas batok sa uno mga naarestong individual gumikan sa pagdaot niini sa Philippine coins o mga sensilyo. Gipahayag sa Central Bank nga naaresto ang mga naisgutan sa managlahi nga entrapment operations nga gihimo sa Payments and Currency Investigation Group o PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Siquijor o Boracay, Aklan. Sa mga gikasuhan na sayran nga usa ka Jess ang nag-viral sa iyang video sa pagdaot niini sa usa ka Jess pesos nga sensilyo o gihimong singsing lakip na ang pag-aresto usab sa usa ka individual sa Boracay. Ubos sa Presidential Decree number 247 gidili ang pagguba, paggisi, pagsunog o pagdaot sa mga kwartang papel o sensilyo sa Pilipinas. Sa higayong mapamatud-an nga guilty ang mga sospek ang mamahimo nga mabilanggo hangtod sa 5 ka tuig o multa nga mokabat sa 20,000 pesos. 20 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag dugang sa tunga balitang nasyonal. Gipasalamatan ni Department of Social Welfare and Development kon DSWD Secretary Rex Gatchalian ang Republic of Korea. Gumikan sa donasyon ini nga 4,000 metric ton sa bugas nga ipanghatag sa mga lugar nga giigo ni Bagyong Christine. Sumala pa sa DSWD nga ang 100,000 ka mga sako sa bugas
nga adunay 40 ka kilos matag usa ang donasyon sa South Korea's Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs. Ang naisgutang donasyon ang ipanghatag sa mga pamilya o individual nga naapektuhan sa bagyo sa mga lugar sa Region 1, Region 2, Region 3, 4A, kon nakalabarzon og ang Bicol region kon region 5. Samtang ipamahayag usab ni South Korean Ambassador Lee Sang-hwa, kusog usab ang panagalambigit sa South Korean government og Pilipinas. Subling mihatag og pasidaan ang mga nanag-iya og restaurante sa subling pagkuyana pa sa paggamit sa peke nga persons with disability identification cards og ang naisguta nga pagpangabuso sa mga diskwento ang nahimong hinungdan sa pinansyal nga pas-ano na sa industriya, ilabi na sa gagmayng mga negosyo nga gipadagan sa pamilya. Gipahayagan ni David Sison, usa sa mga restaurant owner sa Pilipinas, nga ang diskwento sa PWD ang gimugna aron matabangan ang mga individual nga adunay diferensya sa panglawas ug dili makahatag og duga nga pas-anon sa mga negosyo. Ang matag peke nga discount ang direktang gikuha sa bulsa sa usa ka restaurant. Sa gayong ubay-ubay sa peke nga PWD card ang gigamit sa usa ka lamesa ang kawad-on ang mamahimong dako. Dili lamang kini sa mawala nga kita gumikan kay apektuhan usab niini ang mga empleyado, kalidad sa pagkaon ug lakip na ang presyo sa menu sa mga suki nila nga customer. 22 minutos na nakalabay sa lasay sa taklas buntag dugas tong nga balita nga nasyonal. Bisan pa man sa paghatag kang kanhing Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog og presidential pardon gikan kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dili pa gihapon kini gawas no sa mga legal liability sumala pa sa usa ka legal expert. Gipahayag ni Attorney Noel Palumado, ang kanhing legal counsel sa Commission on Audit, nga ang executive clemency nga gihatag kang Mabilog niadtong Enero 15 ang wala mahisakop sa bisan unsang kasamtangang kaso nga giatubang nini o mga posibleng kaso nga ipasaka kaniya sa mabot sa mga panahon. Duwang pa sa naisgutan nga abogado nga ang clemency mao ang pagtanggal sa mga administrative penalties kang Mabilog. Gumikan sa clemency mamahimong kwalipikado pa si Mabilog sa pagdagan sa mga public office o mag-apply og posisyon sa gobyerno. Para usab nga giatubang ni Mabilog ang usa ka kasong graft sa Sandigan Bayan gumikan sa usa ka towing contract nga matud pa kabahin kini og ang kanhi konsehal sa syudad nga si Plaridel Nava II. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntaw karon pagsubay na sa mga detalye sa nga balitang international. Nahimong sentro sa gisgutan sa 27th Parliamentary Intelligence Security Forum ang nagkalapad nga impluwensya og agresibong mga lakang sa China nga nahimong hulga sa sumalapat sa tibok o nahimong hulga sumalapas tibok kalibutan. Nagpasidaan ang usa ka security expert o mga magbabalaod sa Estados Unidos sa managkakusog nga military aggression, ekonomiya nga ekonomikanho nga pagpamugos og sikreto nga pagpanghilabot sa Beijing sa mga demokrasya sa kalibutan. Gibati kusab sa kanhi US Congressman nga si Robert Pittenger sa lakip na usab si US Senator Bill Cassidy og ang kanhi nga Deputy National Security Advisor nga si Matt Pottinger nga ang China. Giakusahan sa mga nisgutan ang Chinese Community Party nga nagpaluya sa kahusay sa kalibutan pinagi sa ekonomikanho nga pagpanghilabot sa politika o pagpalapad sa ilaha nga militar. Gipayo usab ni kanhi nga US Congressman Pittenger ang China nga mao ang nangunang tagasuporta o nagasuporta sa mga authoritarian regime. Gisaway usab nini ang paggamit sa China sa cyber warfare, ekonomikanho nga pagpangilkil og mga illegal nga financial network aron nga makabaton og political nga control sa mga hini nga nasod o mga huyang nga nasod. Gipamay usab ni Cassidy nga gigamit sa Beijing ang corruption aron nga pagsaon ang demokrasya. Gamit sumala pa sa China ang ubang foreign leaders pinagi sa illegal nga insentibo nga pinansyal nga mupadulong sa economically dependent. Giskutan usab nini ang halapad nga paggamit sa data trap diplomacy sa mga nasod aron nga manipulahon ang gobyerno sa Africa, lakip na ang mga nasod sa Latin America o Southeast Asia pinayusa sa mga dagkong pautang sa proyektong infrastruktura. Gihulagoy usab sa opisyal ang estratehiya sa China. Susaman lamang sa usa ka hilom nga Cold War nga migamit sa pagpakatag og sayop nga impormasyon, pagdepende sa ekonomiya o pagpanghadlok ginamit ang militar. Gisaway usab nini ang paghupot sa China sa COVID-19 labi na
ang pagtabo nini sa nahitabong outbreak sa Wuhan nga mipadulong usab sa tibuok kalibutan ang mao nga problema. Gikon din usab nini ang pangawat sa malapas sa China sa intellectual property, makagubang nga palisiya sa negosyo ug pagdaot sa kinaiyahan nga nag-una nga polluter sa kalibutan. Giawag usab sa opisyal ang mga demokratikong nasod nga pakusgon ang pagpugong sa military sa Indo-Pacific, pabagan ang access sa China sa Western technology o pagdili sa mga plataporma nga kontrolado sa CCP sama sa TikTok o WeChat o paligunon ang alyansang pang-ekonomiya o politikal batok sa pagpang-ipit usab sa Beijing. Samtang sa laing bahin na pagaisgutan sa mga miyembro sa World Health Organization ang pagpakunod sa ilang pondo gumikan sa lakang ni US President Donald Trump nga bawion sa Estados Unidos ang pinakadako nga pondo sa gobyerno niini sa naisgutang ahensya. Ang pagpakunod sa pondo ang pagaisgutan karong bulan sa Geneva meeting sa mga representante sa Estados Unidos. Gisugyot sa executive board nga putlon ang seksyon sa mga programa sa budget gikan sa gikasugyot nga 5.3 billion US dollar hangtod sa 4.9 billion US dollar. Kahinumduman nga gipahayag ni Trump ang planong pagbiya sa World Health Organization sa unang adlaw niini sa opisina. Dugang sa balitang international, gikumpirma ni Canadian na Prime Minister Justin Trudeau nga dili patuman sulod sa 30 ka adlaw ang pagpahamtang sa US og 25% nga taripa. Nagpagawa ang naisgutang opisyal pamahayag human nga nahinabi ni si US President Donald Trump bukti sa tariff post pakusgan sa Canada ang pagbantay sa border nini. Dugang pa sa opisyal nga nagkahiusa ang ilahang sundalo og US Joint Strike Force aron nga pakigabatukan usab ang pagsulod sa fentanyl, money laundering o pakibatukan usab ang organized crime. Kainuman nga wala gipatuman sa US ang pagpahamtang og buhis sa Mexico human nga gisaad ang naisgutang utang nasod nga magdugang og sundalo sa ilahang utlanan. 27 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o karopagsubay na sa detalles nga balitang espesyal. Gisakripisyo sa usa ka lalaking nurse ang kinabuhi nini aron nga maluwas ang usa ka pasyente. Human nga gitabo nini ang ihang lawas sa dihang aksidente nga nahulog sa pangpang ang gisakyang ambulansya sa highway sa Sultan Nagadima, Puro, Lanao del Norte. Gilang namatay nga nurse nga si Jasper Alcala, emergency service nurse sa Pagadian City Medical Center. Matod pa nga nagsakay ang biktima sa ambulansya padulong sa Cagayan de Oro City aron nga dalhon ang usa ka pasyente apan nahulog sa pangpang ang sakinan sa halawom nga pakanaog sa highway sa barangay Dabliston sa Sultan Nagadima, Puro. Samtang nahulog usab sa pangpang ambulansya, gihimo nga pagdipinsa sa nurse ang iyang lawas sa pasyente o giprotektahan ini sa iyang mga kamot ang ulo sa pasyente aron nga makalingkawas sa panghitabo. Naluwas sa panghitabo ang pasyente samtang pipila sa mga kaubanan nin lakip na ang driver sa ambulansya ang nasamdan usab atol sa mong aksidente. Detalye na sa balitang negosyo. Miabot na hangtod sa 480 pesos matag kilo ang presyo sa baboy sa National Capital Region kun NCR. Gumikan niini na nawagan na ang mga mag-uuma nga mupatuman og maximum suggested retail price sa mga karning baboy. Sa datos sa Department of Agriculture kun DA, ang presyo sa pork belly ang naa sa 380 pesos hangtod sa 480 pesos matag kilo. Samtang ang pork ham usab o kasima ang naa sa 340 pesos hangtod sa 420 pesos matag kilo. Gikonsidera sa Samahang Industriya ng Agrikultura nga ang presyo sa baboy sa NCR ang hataas na, samtang ang presyo sa mga probinsya usab nga naa sa acceptable range paghihapon nga naa sa 380 pesos ngadto na sa 400 pesos ang liempo o ang kasim ang naa sa 350 pesos ngadto na sa 360 pesos. Dugang gipahayag sa grupo nga panahon na sa DA nga ikonsidera ang pagpatuman sa maximum suggested retail price sa mga karneng baboy sa Metro Manila. Samtang gipahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga ikonsidera usab niini ang naisgutang sugyot. Biling sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 34 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 52 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 17 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 64 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 69 centavos.
30 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takasubuntag karong pagsubay na sa detalys ng balitang sports. Gipasalamatan ni NBA superstar Luka Doncic ang mga fans nini sa Dallas Mavericks sa nahiyang o sa iyahang social media account. Ika na yun ini nga dili niya malimtan ang init nga pagdawat sa Dallas kaniya niadto misulod kini sa team 7 ka tuig na ang nakalabay. Gihimo nini ang tanang makaya sa Dallas aron nga naangkon or maangkon ang kampeonato apan kini ang napakya sa nakalabay usab nga season. Isip usa ka Slovenian nga unang nakatunob sa US, mainiton kini nga gidawat o ikonsider sa Dallas isip usa ka anak. Kay nung duman nga ubay-ubay ang nakurat sa pagbalhin ni Doncic sa Lakers. Kauban sila si Maxi Kleber, Markieff Morris bugti kang Anthony Davis, Max Christie og 2029 first round draft pick sa Lakers. Sa showbiz balita, gipaambit ni parokya ni Edgar frontman Chito Miranda nga nawadan kini og tingog atol sa show sa banda sa La Union. Gipahayag ba niini nga nalipay pag-ayo ang banda gumikan sa init nga pagdawat sa mga tawo. Mas misamot ang kalipay sa diha nga misalmot sa stage ang kamikaze singer nga si Jaya Contreras og drummer niini nga si Alan Bordeo sa apan. Nawalan og tingog si Chito. Hinungdan nga wala na kini nakasabay sa pagkanta. Matud pa sa naisgutan nga musobra sa duha ka oras ang ilang performance. Hinungdan nga nagpasalamat kini sa tabang ni Contreras. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknasbuntag at nga balikan ang mga nagunang tunis ng mga balita karong mga orasa. Sa tanga top story, 41 ka mga vloggers nga giimbitahan sa TRICOM hearing tulo lamang ang nagpakita. Sa balitang lokal, gipakatag nga abduction fake news sa social media, giaksyonan na sa mga kapulisan na sumala sa DCPO. Sa balitang national, usa sa mga police official nga lambigid sa 6.7 billion drug case sa kauluhan na dakpa na. Sa balitang international, global threat sa China, nabutyag sa gipahigayon nga security forum. Sa balitang espesyal, usa ka nurse gibuhis ang kinabuhi sa gidalang pasyente padulong sa ospital. Sa balitang negosyo, presyo sa karning baboy, miabot na sa 480 pesos ang matag kilo. Sa tunga balitang sports, Luka Doncic gipasalamatan ang mga fans sa Dallas Mavericks. Sa showbiz balita, Chito Miranda nawad-an og tingog samtang nag-concert sa La Union. Mga kabumbo mo ito naglangkop sa Tunga Bumbo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Miyerkules 5 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!